Wala na sa tulog adlaw. Wala. Yan. Pikilawas ni mata. Hello. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Makagaw lang itong Amahan, gihatag mo ang panahon dining maong landumon nga adlaw sa pagkabanhaw sa bugtong anak. Sa sayo sa kabuntagon, nakiksugat kaniya ang iyang inahan, kagikan sa pagkaguol ngadto sa kalipay, ug ngadto paingon nga diin siya nagatuo nga ikaw nabanhaw gikan sa kamatayon. Ibanay kami sa muang paghimo karon ni ini moong pagsugat sa banahong Hesus ngadto sa iyang inahan ang presensya sa kahimayaan. Ginaot nga ang amo ang mga tinguha, mga pagpaningkamot, masinati ang imong presensya diya sa imong kinabuhi nga nabanhaw
uban ang inahan Santa Maria. Sa ngalan sa Mahal, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Gina Celelitare Resurrexit sicut dixi, ora pro nobis Deo. Go
Salamat